kalangitan. Ikaw ang among nga ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsampi, kanimo among minahal nga inahan. Sa dugang grasya kami karon nagaulat, ug sa panalangin nga gikan sa imong anak, ang bugtong si Jesus na anak sa Dios, nga gilalang diha sa imong sabakan. Duwata inahan ang among halad, mga bulag kini sa pasalamat. Tungod sa kanunay mga pag-agat, karamong pinagkalimong mga anak. Sa dugang grasya kami karon nagaulat. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Makaigsunan, atong gisaulog karon ang dakong piyesta sa Santissima Trinidad. Atong hangyoon ang Dios na atong panagtigom karon nga isip katilingban iyang ihatag kanato ang gugma sa pakigdait sa usag-usa ug sa pagunahuna ilabi na sa least and the most vulnerable among us. Ug aron kita mahimong andam nga mosalmo tining panagtigom uban sa maong hagit, hinulsulan ta ang atong mga kahuyangan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako ug dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. Diyos nga amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran, ug sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao
sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad, ug pagsimba sa iyang kahiusa, diha sa gahom sa iyang kahalahangdon. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa mga panultihon. Mao kini ang giingon sa kinaadman sa Dios. Una ako sa tanang mga binuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod, sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pa'y mga lawod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Didto na ako sa wala pa ang kabukiran ug kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios, ang kalibutan ug ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa'y yuta. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa paghayhay niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran, ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya, maurag arkitekto ako. Ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw. Malipayon ako kanunay, uban kaniya. Malipayon ako, uban sa kalibutan, ug sa katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo among Dios, pagkatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Dios, pagkatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sa pagtanaw ko sa imong ngala kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabituunan nga imong gipahiluna. Unsa bang tawo nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tawo nga nagtagad ka man kaniya. Among Diyos, pagkatingalahan
imo siyang gibuhat nga ubos lang ug diutay sa mga anghel. Ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya ug kadungganan. Gihatag mo kaniya ang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, o bisan ng mga mananap sa kaumahan, ang mga langgam nga sa kanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga nagalangoy sa katubigan. O Ginoo, among Dios, pagkatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Dios, pagkatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita og ang Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios. Diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailubon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubuo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo.
Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad ni ini. Apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako, maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan ako, busa giingon ko, nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya, ug isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, unsa may awhag niining hamili nga kasaulugan alang kanatong nagtuo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Unsa may special challenge alang kanato nining maong panagtigom. Gihagit kita makaigsunan nga sa atong pagsaulog sa solemnidad sa Santissima Trinidad, atong sudungon ang maong kamatuoran, isip salamin. Aron kita makapanamin ug atong makita unsaon daay nato pagkinabuhi, unsaon di ay nato pagpakiglambigit sa usag-usa, isip mga sakop sa mystical body of Christ here on earth na gitawag nato simbahan. Mao din ay special consideration nga angay natong huptan nining pagsaulog nato sa usa ka tulokibon kaayo nga pagtulun-an sa ato ang pagtuo, apan whether we like it or not, central and basic tenet of our faith. Unya gihagit sa ta makaigsunan nga niining atong kasaulugan karon, atong lantawon ang Santissima Trinidad, isip paagi nga kita mapahinumduman unsa di ay kanindot sa kamatuoran sa lunsay nga gugma. Human experience tells us na igugma nga manipulative, na igugma nga maro-maro. Pero niining atong panagtigom karon, ang gusto simbahan nga atong buhaton mauni. Think of that experience when you gave and when you receive authentic Christian love. Kana ganing gugma nga no strings attached, gugma nga tinukmod yod sa real concern for the other. Gugma nga naninguha to bring about the best in the other. Kanang matanga sa gugma, sa maong matang sa mahigugmaong kasinatian ang atong hinumduman karon. Ngano man, kay kung atong tan-awon makiigsuunan, kining kamatuoran sa gugma mo'y magtabang nato og appreciate, mingon tangpo nga nining lisod kaayo nga pagtulunan. Kay kung gamito lang nato ang atong hunahuna, murag lisod yun. Gani, di ang may mga seminarista din, pangutan-aan ni sila, kay nagtuon man ni sila og God, one and triune. Kadaghanang mga langtip o gunahuna nga buot mo hubad nining maong kamatuoran. Pero hangtod karon wala gyud ni usa nga makaingon
This is it. This is the perfect articulation of the mystery of the Trinity. Lisod, busa mas maayo matud pa sa ato ang simbahan nga ato aning pamalandungan through the prism, through the angle of true love. Ngano man, tanawa ko ninyo, unsay nagtukmod sa Dios Amahan nga ipadala ang iyang bugtong anak nga ni sa kalibutan aron pagluwas kanato o aron paghatag kanato kinabuhing dayon. Obligation? Compulsion? Dili, gugma. Unsay giingon sa John 3:16, for God so loved pag yun, hilabihan nga gugma. See? Gugma ang nagtukmod sa Amahan to take the trouble of preparing someone to save the world. Even if he knew from the very start na the world would hate the gift he would send. Natanawa, unsa po'y nagtukmod ni Kristo sa pagsugot sa kabubuton sa Amahan, even unto death. Aron tagaan tagpanag-ingnan, how is it to fulfill God's commandments out of love? Unsay nagtukmod kang Kristo? Kahadlok sa iyang Amahan? Dili sad. Gugma. Basa ang Ebanghelyo ni San Juan Evangelista, klaro ka din gugma ang nagtukmod ni Hesus sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan tungod og alang usab kanato. So sa ato pa silang duha, ang duha ka persona, Dios Amahan, Dios Anak, naghigugmaay sila, nagbuhat og mga butang tinukmod sa gugma, pero kinsay nagpahipi sa ilang kasing-kasing og unahuna, kita ang atong kaluwasan. Unya tungod dining ilang special union, mitumaw ang ang katumanan sa usa ka saad nga atong gisaulog last Sunday. Mikunsad ang Espiritu Santo, the bond of love that unites the Father and the Son. Ngano mikunsad man siya? Aron pagtabang kanato sa atong pagpakigbisog sa pagtuman sa gibilin ni Kristo nga mandatum novum, new commandment. Unsa ganito iyang new commandment? Commandment of love. Love one another as I have loved you. Nya lisod man na. Kay the standard of loving now is the love of Christ for us. Sa ato pa, self-sacrificing, selfless. Nya lisod man na. Di man na makaya na to kita-kita ra. So mikunsad ang Espiritu Santo, the Paraclete, ang manlalaban to help us achieve just that. Dili ba maunay ka matuoran sa gugma kung nagunahuna kas kaayuhan, imo jung buhaton ang tanan. No, ang mga amahan nga ni adinhe, di ba ni sakripisyo gyud mo? You denied yourselves certain pleasures aron lang to provide the best for your families. Tinuod na or I am just imagining that? Oh, tinuod na. Oy. Grabe ang sakripisyo sa mga man. Ang uban gay di makontento din tuagos layo. Sa gubangon ang mga tentasyon, ang kabingaw, just to ensure nga ilang mga pamilya, ang mga sakop sa ilang banay, buhong ug matuman ang ilang mga pangandoy. Unya unsay kalisod nga ilang naagian kaniadto kung mahimo, they would spare their loved ones. Say katukmod ana obligasyon? I don't think so. Love. So kung atong pamalandungan di ang true love, ang authentic love, ang self-sacrificing love, mas masabdan na to gamay maingon tang punga ang mystery of the Blessed Trinity. Mingon lang ko gamay. Kaya kung atong matugad yung mystery of the Blessed Trinity, dili na siya Ginoo. God will continue to escape our human understanding. Pero, tungod sa gasa sa Espiritu Santo, makasabuta, meaning it becomes sensible, rational for us to believe. Munang atong panaminan ang panig-ingnan sa Santissima Trinidad. Nahinumdum lang ko kaigsoon na usa ka sugilanon nga dili sugilanon testimony gini sa usa ka young man mahitungod siyang kabatanon. Matud pa niya na testimony siya sa usa ka Life in the Spirit seminar. Ingon siya mga kaigsuonan sa gamay pa ko akong papa nagsigig pahinumdum nako. Ayaw gyud og sulod og mga nightclubs. Ayaw gyud sulod ni anang mga
No below 18 years old nga mga entertainment hubs. Ngano man pa, daghan kang makita diha nga dili nimo angay makita. Unya mituo ko makaigsuonan matud pa niya. Pero sa college nako natintal jud ko. Nakalimot ko sa pulong sa akong amahan. Ug busa misuway gyud kog sulod. Ug sakto gyud papa matud pa niya. Pag sulod nako didto, naagi gyud nakita nga dili angay nakong makita. Mga butang nga makakurat, mga butang nga malaway matud pa niya. Pero way makatupong sa usas ako nakita didto. Nga kaingon jud ko sakto gyud papa. And unsa man Brad, nakita na ko sa papa dito sa front seat. Pero di ta makuyawan, makaigsunan nga mo ni atong mahiaguman kung maminaw ta sa tambag sa simbahan by making the Trinity as our mirror. Ngano man, hingpit ang katilingban sa Santissima Trinidad. Walay nagpahipi nga bakak ni ini. Walay nagpahipi nga pagpakaron ingnon. Busa sukad karon matag panguros nato makaigsuonan, mas maayo tingali nga ato ang usisahon ang atong kaugalingon. Tinukmod ba kining akong kinabuhi, kining akong mga pulong, kining akong mga buhat sa gugma nga maoy naghimo sa Santissima Trinidad nga perfect community of love? Am I governed by love? Do I do things because of this love for God and love for neighbor? Yan ang pagiha, ang atong pagpanguros, dili na mahimong force of habit, kundi real profession of faith. Matagsangpit na to sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, atong gipadayag ang atong conviction nga it is through the love of God, the communion in Christ, and the fellowship of the Holy Spirit that we are saved and we wish others to be saved. Amen? Atong isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tao bisan nagkadaiya ingon nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usara. Ug moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggiluluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan alang sa Anak diha sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Usaha kami Nga ang tanan Kristohanon maghiusa
aron ang ilang kahiusahan mopadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Nga atong nasudnong pangagamhanan mopakitag pagdayag sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya nga lahig kultura. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pinag-inambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Sa kami, Ginoo. Amahan namo, tabangi kami, aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong. Himua kaming mahiusa diha sa gugma, pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo. Ug unta ang imong balaang pulong, magiya kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, ug pinagi nini, himua kami nga tunhay gayud nga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo mao'y usa ka Dios, usa ka Ginoo. Dili sa usa ka persona, kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipadayag nimo, mauusab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpadayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkanainlaing persona ug ang usa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kirubin ug sa mga serapin, nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa habago ug tunhay nga kasabuhutan. Ahang dugo nga'y ula alang kaninyo,
o galang sa tanang mga tao, aron ang sala, mapasahaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami da sa gugma. Uban ni Leo, amo ang Santo Papa, ni Jose, among obispo, uban sa tanang mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa, sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Hingpito nato karon ang atong pag-ampo ug pagdaig, pinaagi sa pag-ampo ang gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Servant of
Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kalag, Ginoong Dios namo, ang pagkalawat nining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona, kiniyamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod ang tanan, except sa mga amahan nga ania dinhi. So mga amahan, please remain standing for a special blessing for all of you, including those who are joining us online. You will be included in this special blessing. God our Father, Creator of heaven and earth, when you had given us your Son, Jesus, to be our Redeemer, you chose to entrust him to the care of Saint Joseph to be his earthly father. We ask you to bless the fathers who are gathered here today, in person and online. Bless them with the strength of your Spirit. May they love their wives with faithfulness and trust. May they establish their families with perseverance in work. And may they be also exemplar in Christian virtues. Give them the strength which comes from the gospel, so that they may be witnesses of Christ to others. We also remember today, Lord, the fathers who are working in other countries away from their families in order to provide for their daily needs. Keep them always true to your commandments. Keep them faithful in marriage and protect them from any harm. We also beg you, O Lord, to be near to all fathers who are sick, those who are misunderstood, those who have no work, those who feel useless, and those who feel rejected and abandoned. We ask this through Christ our Lord. Makaigsunan ato ang pahalipayan ang ato ang mga amahan nga ni akaron dinhi nakigiusa kanato. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaka ninyo. Sa atong pagpangayo sa panalangin nga Dios nun, ato ang hinumduman ang kamatuoran na gipadayag sa second letter of John, chapter 1, verse 6. Second letter of John, chapter 1, verse 6. Ginoo, kaluy ang imong katawhan, itugot ka namo nining kinabuhia, ang maayong mga butang, nga magdala ka namo nga nasa kinabuhi, nga walay katapusan, nga imong giandam alang ka namo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makausapa atong pahalipayan ang mga amahan ug mga amahanon. Thank you. Take care.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family,